Heroes nga matod pa 27th IB nagpatuman og dakong kampanya sa kahibalo aron paligunon ang patriotismo sa mga eskwelahan. Karundang babi, ihandos mo. Ang Bravo Company sa 27 Infantry Action Battalion malampuson og pahigayon og dakong kampanya sa kahibalo gikan Desyembre 6 hangtod 15, 2025 nga misakop sa naglaing maigsoonhan sa distrito sa Pakibato ug Marilog sa Dakbayan sa Davao. Ang inisyatiba nagtumong pagpaligo sa patriotismo na sudnong kahibalo ug partisipasyon sa komunidad sa mga estudyante ug magtutulo pinaagi sa interaktibong mga lecture ug diskusyon. Ang personel sa Bravo Company nag-engage sa mga magtutunan sa makahuluganon nga panag-istoryahan nga naghatag og importansya sa pagkamahimong matinud-anon, mabintayon og responsableng mga lungsoran alang sa kaayuhan sa nasod ug lokal nga paningkamot sa seguridad. Lakip sa mga pangunang gisgutan atol sa kampanya mao ang kabaruganan sa Pilipinas sa West Philippine Sea ug ang pagpalambong sa ligon sa kultura at seguridad sa Dakbayan sa Davao. Ang diskusyon naghatag kahayag sa soberanyang katungod sa nasod sa papel sa internasyonal nga balaod, ilabi na sa mga katungod sa kadagatan ug sa impormasyon nga panagiusa o bumanalipod sa nasudnong teritorya. Sa samang higayong gituluan usab ang mga estudyante kabahin sa kultura sa seguridad, nagpasabot sa kooperasyon sa komunidad, kahibalo sa mga hulga o giniusang responsibilidad sa pagmaintinar sa kalinaw ug kahapsay. Ang kampanya nagpasabot sa inungdanong papel sa kabatununan o institusyon sa edukasyon isip kauban sa Armed Forces of the Philippines sa pagtukod og luwas may kahibalo og lig-on nga komunidad. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, kini si Bobby Braceros Jr. reporting. Okay, daghang salamat karundang Bobby Braceros.